Ask for God's presence to go with us. Ask for God's presence to go with you. In verse 3 down to 6, atwang basahon sa chapter 33, lakaw ngadto sa yuta, diin nag-agas ang gatas ug dugos. Apan ako dili motungas uban kaninyo, kay tingali unya ug puuhon ko kamo diha sa dalan, kay kamo katawhan nga tikig ug liog. Sa diha nga ang katawhan nakadungog niining dautan nga balita. Nagsubo sila ug walay bisan usa nga nagsulob sa iyang mga alahas. Kay ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel. Kamo katawhan nga tikig ug liog. Kun sa makadiyot mutungas ako uban kaninyo, puuhon ko gayod kamo. Busa karon tangtanga ang inyong mga alahas gikan kaninyo, aron ako mahibalo sa akong buhaton kaninyo. Busa ang katawhan sa Israel nanangtang sa ilang mga alahas sukad sa bukid sa Horeb. Say pasabot ani. Anong nagtikig ang ilang liog? Pasabot sa tikig sa liog, murag kasi nakatesting ristipnik. Oh, di ba sakit kayo ilingi? Kung mulingi ka dala lawas, ano? Kay kung yan ani mapati masakita. So man kung mulingi ka dala lawas. Ha? Stiff-neck. Kini na mga Israelites, mura silang mga gipang stiff-neck. Kay tikig man sila liog. Tikig ug liog, but pasabot ana, wala sila galingi. O ang ilang hinungdan niini, mao ang ilang alahas. So unsa may but pasabot niini nga pulong. Kaningon man ang Ginoo nga dili ko mutungas, tungas kamo pero dili ko mukuyog kaninyo kay basig puuhon ko kamo. Basig mga matay sila tanan kung muuban ang Ginoo, pero ingon ni Moses, go with us. Ask God. Ingon pa niya, ask God's presence to go with us. Kung gusto ka, mukuyog ang Ginoo sa imuha, tangtanga ang alahas diha sa imong liog, gamay hinungdan sa imuhang pagkatikig sa liog. Dili literal nga alahas, kaya basin wala mo'y alahas. Ha? But ipasabot sa pulong sa Ginoo, unsa man na mga alahas na gipasabot, mao kining mga butang nga nahimong nakapatikig sa imong liog, nga dili ka na mubalik sa Ginoo, nga dili ka na gani makalhimo sa paglingi sa Ginoo, kay mitikig na ang imong liog. Unsa man ka na. Either kinibahi mong trabaho, wala na kay panahon sa pag-alagad sa Ginoo, kay nitikig na ang imong liog tungod sa imong trabaho. Dili tungod kay gikapoy ka sa pagpanarbaho, kundi dili tungod kay wala na kay panahon diha sa Ginoo. Unsa pa hinungdan? Basin ka ng imuhang mga kalihukan diha sa balay, nahimo ng babag nga dili ka na mulingi sa Ginoo. Unsa pa gyud? Basin ka ng imong kwarta, mao'y nakapatikig sa imong liog, anong dili na ka mulingi pagbalik sa Ginoo kay kwartahan naman ka. Basig miingon ka, daghan naman ko kwarta. Unsa pa may alagaran ako sa Ginoo nga wa naman ko'y pangayoon sa iya, daghan naman ko kwarta. Basig mo na'y nakapatikig sa imong liog. Ngano di ka nakaalagad sa Ginoo. O kaha, basig ka na pod ang imong kawaladon, ngano dili ka na makaalagad sa Ginoo. Tikig na ang imong liog. Ano man? Tungod sa imong kawaladon, maingon na ka, di na ko mangalagad sa Ginoo. Kay mao mangyapon, pobre kaayo ko. Naglisod akong pamuyo. Ha? Di nakakalagad sa Ginoo kay nasubra po ang imong kakabos o kalisod sa kinabuhi. Manang dapat balanse. Ha? Dapat balanse. Kay kung daghan po ka kwarta, di po kakaalagad sa Ginoo kay wala man kay pangayoon sa Ginoo. Kung wala po kay kwarta o lisod po kay pamuyo, di po ka mangalagad sa Ginoo kay nagtuo ka, nagibiyaan ka sa Ginoo. Mawagid mo tabang imong Ginoo. Mayingon ka nga di na lang kung mangalagad kay mo kutabangi sa Ginoo. O kahaba sa nang hinungdan, ano mitikig ang imong liog, kay kanang imuhang mga personal na mga pinuhatan. Either dayag o tinago na mga buhat nga nahimong babag, ano di na kamualagad sa Ginoo. Either bisyo, kahilayan, o sa bana na mga kalihukan na nakapahilayo kanimo sa Ginoo, bayon ka, maulaw naman kung mga lagad sa Ginoo. Basig mo unay nakapatikig sa imong liog, igsuon, ayaw og lakaw hangtod nga dili mo kuyog ang Ginoo sa imuha. Ayaw og lakaw. Si Moses di siya mo lakaw, ingon niya, go with us, kuyog mi Ginoo. Baton sa ingon ang Ginoo. Sa kumukuyog ko sa imuha, basig mga matay mong tanan. Mana ingon si Moses, hubuan ninyo inyong mga alahas. Kay tingali, nakita sa Ginoo
nga ang ilang mga alahas mo'y hinungdan nga nitikig ang ilang liog. Wala na sila'y panahon sa Ginoo. Gusto sila nga ubanan sa Ginoo pero wala sila'y panahon sa Ginoo. Una ta usahay. Gusto tag panalangin pero wala tay panahon sa Ginoo. Gusto ta nga ayuhon ta sa atong sakit pero wala tay panahon sa Ginoo. Gusto ta nga tabangan ta sa atong kalisod pero wala tay panahon sa Ginoo. Gusto ta nga tubagon ta sa atong mapag-ampo pero wala tay panahon sa Ginoo. Mo nay gingon ni Moses sa Ginoo, "Go with us." Pero ingon ang Ginoo, dili ko mukuyog. Kay basig mga matay lang mong tanan. Kay tikig ang inyong mga liog. Wala sila'y panahon sa Ginoo. Gusto lang nila nga ubanan sila sa Ginoo. Pero wala sila'y panahon sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, ingon si Moses, hubuan ninyo na inyong mga alahas. Kay para muuban ang Ginoo. Gusto ka mukuyog ang Ginoo sa imuha? Tangtanga ang mga babag nga mo'y hinungdan nga nakapatikig sa imong liog. Mga babag diya sa imong kinabuhi. Sama sa akong gingon ganina. Either trabaho, either bisyo, either kalisod, either kadato nimo kadaghan sa imong kwarta, either negosyo. Kung kanang tanan o kanang mga butanga mao nay hinungdan nganong dili ka ubanan sa Ginoo, mas maayo pang hukason nimo na siya. Kay kun di na nimo hukason, basin og dili ka kaluy-an sa Ginoo. Imagine nimo, ingon ang Ginoo, kamulay saka, dili ko mukuyog kay kung mukuyog ko ninyo, mga matay mong tanan. So abi nimo og panalanginan ka sa Ginoo? Dili. Dili ka makaangkon og panalangin sa Ginoo hangtod nga dili nimo hukason ang mga babag nganong mitikig ang imong liog. Buot pasabot nganong wala ka na mulingi sa Ginoo.